kunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit, kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw o bulang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong. Mana sa kanino. Padayon natong iampo ang atong tibuok kalibutan, ang kalinaw ug kahusay. Pasalamatan pud nato dinhi sa misa ang Ginoo sa grasya nga gihatag nga malampuson, malinawon ang atong niaging piniliay kagahapon ug atong iampo nga ang official nga pag-counting nga magpadayon karon hinaut unta nga mahimog yung matinud-anon ug mugawas ang kamatuoran nga sa mga unofficial nga tali or counting. Murag klaro naman kaayo ang unit team nga maoy mudaog atong iampo nga kining maong unity nga ilang gisangyaw atong suportahan og unity dili lang unta natong mga katawhan kung dili unity gyud kuyog sa Ginoo or diha sa Ginoo. Ato sang iampo ang ato sang mga benefactors and donors nga padayong nagsigig tabang nato dinhi nakighiusa sa atong parokya ug sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagpasidungog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa Ginoo. Himua nga mahimog kaming takos sa pagdawat sa kalipay sa among kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sepre ug Antioquia, ug ang mga Hudeo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutuo nga taga Sepre ug Cirene nangadto sa Antioquia ug giwalihan usab nila sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesus ang mga dili Hudeo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot dito ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan,
Nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasingkasing gayon. Si Bernabe usa ka maayong tawo, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo, ug daghang mga tawo ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron sa pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakikita sa mga magtutuo o gitudluan nila sila. Ang mga tinun-an, gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamong tanang mga naso, daygan ninyo ang Ginoo. Kamong tanang mga naso, daygan ninyo ang Ginoo. Ang iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga ganghaan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Hako. Mahimayaw ng mga butang, nga ilang gisulti bahin kanimo. O siyudad sa Dios, kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Pilistia, Tero, Ethiopia, kining tawhana na tao didto. Ug bahin sa Sion, moingon sila, ang tanan na tao didto kaniya. Ug ang nagtukod niya, mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Matnguna nila diha sa magpalista ang tao, kining tawhana na tao didto. Ug ang tanang mag-awit diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan, anaa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaal sa kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga Hudiyo kaniya ug miingon, kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod kung ikaw ba gayud ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, gisultihan ko na kamo, apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo motuo, tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili nagayod sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga maoy naghatag nila nga ri kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ginoo wala sad siya dawata kaniadtong tao pa siya diri sa kalibutan gi salikway. Pero sige silang pangutana og ikaw ba gyud ang manluluwas. Yan ingon si Jesus, ako naman mong gisultihan pero di man gyud mo motuo. Pero dunay nituo niya, small minority nga maoy gitawag niyag mga apostoles. Nakuhaan pa gani gitog usa nganlag Judas kay mibudhi man to niya. Pero para ni Kristo igo na nga naay 12 ka mga tao nga mituo sa iyang kausa sa pagluwas sa kalibutan. Lisod kayo no? 12 ka tao unya luwason ang tibuok kalibutan nya siya wa kaabot og ilan mo ng terminos usa ka presidente 6 years ang iyang termino murag terminos barangay kapitan tulo ka tuig ra gikan sa iyang pagsugod og sangyaw patay siya nitugot ra pod siya nga mamatay siya. Nabalaka ba siya nga kining maong kausa mawagtang? Wa gid siya mabalaka. Mao na nga sa atong unang pagbasa tin-aw kaayo nga ang iyang kausa ming kaylap nya gipanglutos pa gyud kanang gipangpatay gid sila ba nya ning kuan ning kaylap hangtod gyud nga niabot ngadto na gani gawas sa Jerusalem, gawas sa mga Hudiyo, niabot na sa mga pagano, og didto sa yuta nga dili na sentro sa ilang evangelization, didto sa Antioquia, didto unang gitawag ang mga sumusunod ni Kristo nga mga Kristiyano, Christians. Nya kita ato nang gi-translate sa ato ng pangalan, Katoliko. Pasabot, mulukop sa tibuok kalibutan. Unsa man tong espiritu nga naa ni Kristo o ang espiritu nga naa sa mga tinun-an nga bisag jutay ra sila ning kuan man ning tubo magmayo nya gipaningkamutan pag yung patay. Dili ra ba ordinaryo ang mga taong naningkamot pagpatay, mga pangulong pari, mga pangulo sa mga Hudiyo, mga emperor.
Mao'y ning kuan, ning patay nila, pero imbis mamatay, ning daghan og maayo. Ang naa silang kasing-kasing is the Holy Trinity. Ang kanibang kahiusa sa Ginoo, usa ka Dios, tulo ka personas, the Holy Trinity. Unang ug ako ning i-relate sa resultas election karon, kusog kaayo ang espiritu sa unity. Dili ko maingon tungod ni Bongbong Marcos or tungod ni Sara, pero ila manggong gisagop ang kanibang gitawag natog pangandoy or gugma sa kahiusa, unity. Matod pa ni Kristo, ang nasod nga magpunay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Ang parokya nga mag-unay away malusno. Pero kung magkahiusa, ang sa may hitabo, mulambo. Matod pa niya, ako ang punuan sa paras, kamo akong mga sanga. Magpabilin gani mo nako, mamunga gyud mo og daghan. Pero mawa gay mo nako, sa may hitabo, malaya mo og isugnod. Katubitang pagdamag sa bagyong Udit, daghan man kay nangabali nga mga sanga ato, dagkong sanga kanaging ato diya kilid, mga kahoy nangabali tindagkuag sanga sambag dako pas lawas nako puspos in town, nangalaya gito sila. Pero tanawa ang nahibilin, bisan pag hapit gipanitan sa hangin, hurot gyud tanang dahon, pero tanawa karon, no, awa mong tanaw. Awa, di ba nanahon na? Nanahon nga naman, wa man mabuwag sa punuan. Ana. Dili tingali ko muingon nga sayop ang maong mga kahimtang, pero amazing lang ba nga kining unit team, labi na gid si BBM, Bongbong Marcos, murag ang pagyubit, ang pagpasangil o ang tanan nga mga judgment ngadto niya pulos gyud negative. Kawatan, anak sa diktador, tax evader, ang sa panang uban diha, basta kaning tanan yung negative nga gipahamtang ngadto niya. Ako na lang ning isulti karon, wa man ko magtabi-tabi anis una, pero naka-appreciate gyud ko sa iyang batasan nga mura siya o si Kristo nga ang tanan nga mga kanang pagtulisok, tanan nga pasangil, hangtod na lang nalansang siya sa cross, sige lang yapong pasangil, pero wa gyud bisag usa ka pulong nga migawa sa iyang bakba nga nasuko siya, nga mireklamo siya, nga mingbaos pod siya atake, wa gyud. Motong ang basa pa lang nako sa iyang kinaiya nya niabot sad nga rin ni Inday Sara nga nagkahiusa sila anang positive campaigning, nakaingon ko kanilawom kay nigdot ato pa lang pagsugod pa lang nila ba lisod kay ni kuanon, lisod kay ni buntogon, pragod anang lalaki manguyab sa babae nga ingnos babae, bati ni mugnaon, kapobre nimo, kabugo nimo, animal nimo, ana ba nya ang laki di ra gyud magtingog, ana ra gyud, ana ba nya sige lang yung dot ana no, oy adugay matukhangan ginang bayhana mudot mudot na pragod na mga asawa sige kulatas bana sige ikaw bana ka ikaw pistiha ka na kay nasuko lagi ang bana di ra gyud magtingog anap tamparoson di ra gyud magtingog magsige ra gyud ingon I love you ana love you ka diya patyon tikang buanga ka na ana oy di na dantag buntag oy matukhangan gina nga naman tungod kay musod lagi ang espiritu, di na ni magkinahanglan og Katoliko baka, Kristiyano baka, Islam baka, or unsay imong relihiyon, kay ang Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota, ma-apply gini sa tanan atong mga sa tanan, sa business,
Tanawa ng business establishment ug kuan na ita diha, away-away ng mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business, pero magkahiusa o saray kausa, mulambo gina. Ug mauna ang misyon nato. Nya, kumusta mamoron sa inyong pamilya? Nagkahiusa mo? Di ra ba mo parehag partido atong kanaganing before sa election? Hinaoton ta nga karon mo concede na. Makiglamano na. Doon na ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido. Maglalis man sila, buwag la sa kuno. Ambot og nagbalik na baron sila ka. Og nakita nako karon akong gitan-aw sa news, mauni ang sugod atong 2016 ba to? 2012 hangtod karon mauni siya kinadak-an og percentage sa nibutar nga mga kuan ba, mga voting ba, niabot tag 65 million. Ang pinakataas nato 61 million man to panahon ni Duterte. Karon kuan ron 65 million kuno ang nibutar. Nya nakita nako pagbutar nako ba nga itang hapsay naa ang kalinaw. Wa tibok Pilipinas aduna lang to yung murag pinatyanay duha ra ka buk patay. Nag-away lang tungod atong sa den VCM nga nasayop unya nagsige nagpinasan ng linay hangtod na sangko sa away, pero dili gyud ingon nga kanabitang gubot ana. Generally malinawon, malampuson dinhi og sa abroad. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ni mga negative nga mga hunahuna, pero mulaom ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon basta mo higugma lang tas panaghiusa, mo higugma ta sa atong isig ka tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Muna iampo nato ang mga nidaog nga unta mahigugma sa mga nangapildi. Iampo na ha, nga tudloy silang namoy kaila, higugmaa ang napildi, ayaw daog-daoga. Naraba sa uban moingon kining barangaya wa ko kadaog dinhi, wa na gyud muroy tubig. Ayaw kay muhubas sad ang imong tubig ug di na ka makighiusa, muhubas pug ka. Dunay usa ka politician nga akong kaila nga ang iyang style pagdaog diya sa eleksyon kadtong mga lugar nga wa siya kadaog mo'y giuna niyag hatag og project. Pagsunod eleksyon landslide. wa naman siya kontra kay matud pa niyan tagaan ko ning akong suodaan, okay naman na, pero kadtong wa nako di nako suod akong unahog tabang, mo suporta na to, mo sa mo kay init dire. Pero ingana bang style ba ang nidaog mahigugmas mga nangapildi, ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Unsaon man paghigugma ang nakadaog, atong respetuhan, tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Pero kung sa imong bana o sa imong asawa o nahigugma ang bana sa asawa o sa may buhaton, tutukan na niyang naong sa iyang asawa niya iniday lakaw, mingon siya, day ayaw usa siya nga naman murag wa mag-angay ang badli sa imong kilay. Ana, di man to makita sa asawa ang bana nga nahigugma, makakita ato, pero wa niya ina hibat man ang imong badlis makasuko man na type sa day murag wa man ni mag-angay sa ako itsik pag-check na sa tanawan sa bitaw no man di taas-taas man ni pagkabadli sa pikas, imo nang angayon ikaagay sa kan na gwapa na ka kisbe, ana day di ba mura sa kugbana no. Di imagination na ako kamo sa no, pero magsinawayay mo ana lisod kayo. Mananglitan ron imong bana
hubog, porting hubuga, di nahapit ka klarog lakaw, unsa may imong isulti niya, magyaw-yaw ka, mayingon ka, ikaw, patuyang kag inom, yawa ka, ayaw, magmaoy no na, mga buak no na tanan imong kanya, ang imong buhaton, kay magwarawara naman na siya, kay di naman nakatarong og lakaw, imong tabangan, diri-diri, agbay na ko, be, kay ako kang tabangan, aron makatarong kag lakaw, mana din na imong bana, believe jud ko ani akong asawa, gyud buutan, kaayo, ay naman imong kwarta, siya, horot na, niya, sa may naitabo siya, napay utang dito, mayingon din imong asawa, sige lang, ning kamot lang ko og magpanglaba kay ako nang bayaran. Oh, nindota no? Mana mo? Lingo-lingo na mga yawan-on ay. Maunay atong buhaton aning nidaog ato silang pakitaon ba nga ni ay diri kuwang niya sa mahigugmaon og respectful way atong ipresentar kanila unsay kuwang. Haron posible nga maapil sa ilang agenda sa paghimo sa kauswagan. Dili ba mahibilin? Ug mao ni ang tinuod nga unity or unity, ang teamwork sa tao ug sa Ginoo. Ang teamwork nga nagikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon, maalagaron ug kamaong muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Tanang mga nasod. Nindot kay no? Kamong tanang mga nasod, dahiga ninyo ang Ginoo. Ato sa ning isulti sa mga nidaog karon, dahiga ninyo ang Ginoo aron ang tibuok natong nasod sa Pilipinas makamaos ang mudaig sa Ginoo, dili mahimong yawanon. Nindot ta. Mga igsoon, si Kristo atong magbalantay og tigpanalipod. Busa, atong ipadangat kaniya nga madasigon o malaumon ang atong panginahanglan. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Santo Papa ug mga obispo mamahimong tinuod nga mga magbalantay pinaagi sa pagiya ug pag-amuma sa panon nga gitugyan kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, pinaagi sa panig-ingna ni Kristo ang maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga kabatan-unan maminaw sa tawag sa Dios diha sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa kalungo sa maayong magbalantay, pinaagi sa atong pag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang Dios magdala kanila nga nangamatay na sa bangketeng walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga amahan, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigong
ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yutan, yung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok santos sa simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay ang wayhunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanim, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw,
si Kristo mobalik ngan Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among ihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanun na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itubyan sa mga pagsulay, inunuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang kingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang ang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, kalawat ka. Palipamulong naman. Palipamulong lamang kung mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo kining Eukaristiya sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kinabuhi, divine life. Nya mo lambo rani kon makighiusa gid ta sa Ginoo, nya makighiusa sad ta sa atong isig katao. Atong padayon nga iawhag ang mga nakighiusa nato nga mopalit og slots. Wa lang ko'y report ron kay wa kahimo ang atong treasurer kay nibutar ambot ni daog batong iyang kandidato. Itaw ang sa bangko gahapon di ta ka-trace, so basig sunod na ni ugma na tingaling reporta. Salamat kay tanan nga nagsigig palit sa atong mga slots nya hibawta nga kon maghiusa lang ta ginagmay og dinagko nga kuangkuan palit-palit og slots mulambo gyud ang atong katilingban, ang atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa
lawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kada itugugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.